Good day, katawhan sa Dios. Kininausab ang inyong magbalantay sa pagtuo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa mga tricycle drivers, sa mga mag-uuma, sa mga mananagat, sa mga garbage collectors. Ako sab nga timbaya sa mga karinderya. Hinautunta nga kanang daghan mong suki karon kay galisod pa man gyapon ang ato nga kalibutan tungod ning COVID-19. Hinaut nga limpyo gyud kaayo ang inyong mga gipangluto unya kun dunay mo order inyo yung hatdan. Salamat kay sa itong mga karinderya. Ingon man usab akong timbaya sa mga tindera o uban pa natong tanan nga naminaw karon ning atong Sibya o naglantaw diya silang tagsa-tagsa kahiman sa mga bag-ong teknolohiya. Ako mingon mayong adlaw kaninyong tanan. Adlaw karon nga Lunes ug dako kining kakapistahan sa simbahan kay karong adlaw piyesta man ni San Pedro ug ni San Pablo. Si San Pedro gitawag nga prinsipe sa mga apostoles kay siya man ang spokesman sa mga apostoles. Samtang si Pablo gitawag og apostle to the Gentiles kay siya man ang miadto gayud sa mga hintil, mga dili Hudiyo aron iyag yung isabwag ang mayong balita bahin sa kaluwasan sa tao. Busa ang ato karon akong mugreet ako sa tanan nga mga parokya nga nagpatron kang San Pedro San Pablo. Akong greetings gali ngadto sa mga taga Lamitan, Basilan. Karon piyesta ron nila Pitsa 29, ako ning special nga isulti tungod kay na-assign manggugod diha sa diha nga pari pa ako atong 1992 hangtod sa 94. Kunya ang ako pod nga kaabag nga si Father Rodel Angeles ibalhin na pod diha sa Lamitan. Ang present ang iyang gipulihan mao si Father Rene Enriquez o si Monsignor Valeriano Cabalog Jr. Muna nga si Father Rodel Angeles, ang bago nga kuraparoko diya sa Lamitan. Happy Fiesta taga Lamitan, mga Lamitenyos. Happy Fiesta sa tong mayor diha, si Mayor Rose Purigay o ang Vice Mayor, si Vice Mayor Purigay, ang iyapon nga bana. Happy Fiesta taga Lamitan. Ang ato karong ibanghilyo, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta dol sa lungsod sa Caesarea Philippo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon na siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan gayud kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, piyesta karon sa duha ka banggiitan nga magwawali, si San Pedro o si San Pablo. Sa ako nagikaingon, si San Pedro mao ang prinsipe sa mga apostoles. Siya ang tigpamaba sa grupo sa mga apostoles. O gani siya man ang una nga Santo Papa nga gihimo sa atong Ginoo. Sa ato pa diay si Pedro dunay dako nga buluhaton, dako nga
responsable nga nadawat dinha kang satong Ginoo nga si Jesus, o duna gyud siya iya yung gipuy-an ang iyang opisina, office, ang Petrine office. Mao bitaw na nga kining si San Pedro lig-on yung kaayo, unya salamin gyud ni siya sa mga obispo o sa mga arsobispo, tungod kay siya wala man gyud siya mo surrender bisan pa kung giluto siya, pero siya sa nagpabilin gayon nga maunongon sa pagtuong Katoliko Romano. Kini bitaw naa ka sa kalisod, kana bang naa ka sa mga kakuyaw, usahay mo surrender man ka, pero pagtulon-an nato sa kinabuhi ni San Pedro nga wala siya muot nga, wala siya mo surrender, mipadayon gyud siya nga mihimo aron siya iyang ipakita unsa ang tinuod nga kinaiya sa usa ka leader. Nindot yun na kahistanan ba? Di na sa itong tagsa-tagsa ka panimalay, amahan og anak. Kana bitaw, dili bitaw ta mo surrender kung doon ay mga problema. Dili bitaw ta mo surrender kung naay anak nga naghatag kanato og kalisod. Dili bitaw ta mo surrender nga kung doon ay tay mga gumunhap nga mo'y muhasol sa itong kinabuhi. Usa kini ka panig-ingnan ang leadership ni San Pedro nga dina sa simbahan daghan gyud kaayo ang mga problema, dina sa simbahan daghan gyud kaayo ang mga naghatag og mga kasakit pod, apan kining tanan gihalad ni San Pedro, giampo niya iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Muna nga ang Katoliko Romano wa gyud mabungkag, ang Katoliko Romano wala gyud masiak-siak. Ang katong mi gawas sa Katoliko Romano, dili naman sila Katoliko, mga Protestante man sila, pero nagsugod na po ni panahon ni Martin Luther. Kato si Martin Luther, usa man to kapari, pero dili man niya intensyon nga siya mo maghimo og bag-ong tinuhuan. Pero anyway, history na po na. Ang punto na gyud ako dinhi mao nga si San Pedro, usa ka tawo nga nahimo nga leader sa simbahan, nya ligdong, unya mibarog, unya wa gyud siya magpadala sa mga problema sa kinabuhi. Mao na nga siya giila nga prinsipe sa mga apostoles ug tigpamaba sa grupo sa mga apostoles. Si San Pablo, siya gyud pod ang miadto sa mga lain-lain nga lugar, labi na gayud sa mga hintil, aron iya pod nga dadon pagkabig. Kaya kung wala po si San Pablo, murag kita po nga mga hintil. Kaya kita, ang mga hintil, mauman ang mga dili Hudiyo. The Gentiles refer to the non-Jews. Kunya, kung wala pa gidawat sa simbahan, si San Pablo, o niya, nihimo siya sa iyang pagwali ngadto sa mga Gentiles, sa mga non-Jews, na dili unta kita mamahimo po nga Katoliko Romano. But God's ways are not man's ways. Kay plano po na sa Ginoo nga dunay musangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo aron mukuyanap ug moabot gayon ang pulong sa Ginoo ngadto sa tanang suok sa tibuok kalibutan. Ang ebanghelyo karon gahisgot nga si Jesus miadto sa yuta sa lungsod sa Caesarea Philippo. Kining Caesarea Philippo lugar kining a Gentile territory. Unya niadto ang atong Ginoo day bisita gyud ay nga sa mga lugar. Ang kuan biya ha? Ang kinaiya biya sa mga Hudiyo, dili ba sila moadto sa lugar nga dili Hudiyo? Tungod kay nagpasabot ka na nga sila mamahimong makasasala. Kay ang mga Hudiyo gud nagtuo nga ang ilang yung lugar maoy kining limpyo o balaan. Pero atong nahisgutan, atong naibawan din nga si Jesus miadto sa Caesarea Philippo. Unya nagpasabot kini nga iya pong gibalaan ang maong lugar tungod kay iya mang gitumban. Pero dili gyud na madawat sa mga Hudiyo. Unya mipadayon din ug miingon nga ang atong Ginoo nangutan na siyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Kanang ako gyud gibalik-balik ba nga atong Ginoo, our Lord Jesus Christ really is a good leader because
as a leader, he inquires as to how he runs the group. And then, it is as if he is asking, what is my nature of leadership? Ang iya pangutana, sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Murag, doon na siya'y consultation. Importante kay ni sa usa ka leader nga, kining doon na yung consultation. Maumampod ni, ang pagtuo nga Katoliko Romano karon. Karon, ang mga pari, mga obispo, doon na yung consultation. Dili man yun pareha sa una nga, kanang one-man rule. Karon, naagyoy buhaton nga consultation. Bisan gali ang paghimo og obispo, those who will be nominated as bishops, the Vatican, the Holy Father, would ask names. And then, they have a group who would study the candidates. And then eventually, there will be one who will be nominated as a bishop. Mao na ang pamaagi karon, naagyod ang consultation. Mao na nga, bisan gali di sa panimalay, nindot pud kaayo nga ang amahan, inahan, mangutana pud sa mga anak. Unsa may inyong gusto nga buhaton nato sa atong panimalay. Unsa may imong gusto nga imong kuhaon, isip ka nang sa kining tertiary level naman ka, mag-college naman ka. Naagyoy consultation. Pero ang papa po mingon nga, di man ta ka afford ana. Kung imoning, if you take this course, then eventually, you will not be able to finish it because we could not shoulder the expenses of what you are aiming for. Muna nga, kining dunay consultation, but at the same time, ang mga ginikanan, maugyoy musulti, o musulti yun sa tinuod, kung kaya ba nila. Kunya, may padayon din sa pag-ingon. Sila mitubag, ang uban, miingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Doon na po'y uban nga miingon si Elias. O doon na po'y uban nga ikaw si Jeremias, o laing propeta. Ato gining bantayan ha. Si Jesus, murag gikategori sa mga propeta. Pero sa dihang si Pedro, gipangutana, sa dihang ang mga apostoles, sa dihang nangutana si Jesus kanila, sa to pa, giatubang niya ang mga apostoles. Kamo, kadto isulti man to, mao man tubag sa mga tao. Pero karon nangutana siya, for you, kinsa man ako. Og si Pedro isip spokesman sa grupo niingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Remember that the word Messiah is really an expression of the fulfillment of the prediction of the Old Testament. Sa to pa di ay, nindot kayo ang gipili nga pulong ni Pedro. Wala siya miingon nga ikaw usa ka propeta, kundi usa ka Mesiyas. Mesiyas nga mao ang gipanagna sa karaang testamento o kini mao ang katumanan sa bag-o nga testamento. Kaya ang bag-ong testamento mao man ang katumanan sa karaang testamento. Ang pulong daing Mesiyas is a very important term, a very important title for Jesus, because it means that He is the fulfillment of the prophecy of the Old Testament, and He is the completion of what has been prophesied in the Old Testament and now presented in the New Testament. Ligon kay ning gisulti ni San Pedro, sadyang mingon siya, ikaw ang Mesiyas, because Messiah would mean that He will be the Savior. Unya, gipanagna man sa mga propeta nga gikan sa mga laray ni David, mugawas ang usa ka Mesiyas. Unya, si Jesus, laray man ni David, sa to pa siya ang katumanan sa mga gipanagna sa karaang testamento. Hinumduman na to ha, nga si Pedro biya, wabya kay balo, nga si Jesus, ang iyang mga katigulangan, mao ang katigulangan usab ni David. Pero tinultulan siya sa Ginoo, mao nakasulti siya ni anom, mao man bitaw nga ang Ginoo mingon nga, Simon, anak ni Jonas, bulahan gayud kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kun dili gihatag kanimo sa akong amahan
nga tuwa sa langit. Peter, when he uttered the word Messiah, it was really through the guidance of the Holy Spirit, because he did not know that he is a descendant, or Jesus was a descendant of David. And it was prophesied in the Old Testament that a Savior would be born from the lineage of David. Muna nga, pagkabulahan yun ni San Pedro, kay siya gitultulan ang iyang mga baba aron musulti sa pulong nga siya Mesiyas. Mao ni nga kuyaw gyud kay si San Pedro. Ang usay gyud ay katinawag sa Ginoo, hatagan gyud ay sa presensya sa Espiritu Santo. Mao na nga mutuo gyud ta sa sulti sa mga pari, kay sila tinawag o giordinahan o hatagan gyud sila sa Espiritu Santo sa diha nga muwali sila diha sa santos nga misa aron pagpadala sa pulong sa Ginoo. Unya, ang atong Ginoo mihatag dayon og gahom ni Pedro. Ug siya miingon, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ang ubang mga tinuhuan miingon nga wa man miingon nga ikaw Pedro mamahimong Santo Papa. O kinsa may mga grupo nga nisunod usab sa kining power ni Pedro. Doon na ba'y, ang lain nga mga tinuhuan, misiak raman, 15th century raman. Pero doon nagyukutay sa mga Santo Papa, ang Katoliko Romano. Muna nga, dinhi sa atong Ebanghelyo karon, din nga gikuha sa Mateo 16, versikulo 13, hangtod sa 19, gahisgot gayod, ikaw Pedro, og dinhi nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani, ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab ngadto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab ngadto sa langit. When our Lord Jesus Christ made Peter as the Pope, then He gave the authority, He gave the keys, as if to give him the authority in order that he will have the power in order to forgive sins. Muna nga, ato yun nga respetuhan ang pagtuong Katoliko Romano ug ato yung iampo ang Santo Papa. Igsuon, ang ato karong piyesta nga mao ang San Pedro, San Pablo, ato gayod nga pamalandungan ang kabanggiitan ni San Pedro sa pagwali, isip prinsipe sa mga apostoles, ato usab nga pamalandungan ang usa ka banggiitan nga magwawali, si San Pablo nga gitawag og magwawali sa mga hintil tungod kay siya miadto manggayod sa mga dili Hudiyo. Ang atong ebanghelyo gahisgot kayod og tulo ka punto. Una, Jesus made consultation. Ikaduha, si Pedro mihimo gayod sa usa ka gitawag og articulation of faith. You are the Messiah. Unya kining pulong Mesiyas mao kini ang completion sa prediction sa karaang testamento. Unya ang ikatulo, ang paghimo ni Pedro nga usa ka Santo Papa, din siya gihatagan sa liyabe nga mao ang iyang responsibilidad, nga ang iyang pasayloon sa yuta, pasayloon sa langit. Ang dili niya pasayloon sa yuta, dili usab pasayloon sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ako din greetings sa mga piyesta sa mga simbahan nga Katoliko Romano nga ang ilang patron mao si San Pedro, San Pablo. Labi na gayon akong greetings ngadto sa taga Lamitan. Labi na gayon sa tong mayora o sa tong vice mayor si Rose Porigay o si Vice Mayor Porigay. Ingon man usab si
doktora humawas nga diha naa sa kining nasa Lamitan. Mugreet yun ko sa taga Lamitan kay piyesta ron. Ang Lamitan naa sa Basilan, piyesta karon sa Simbahang Katoliko Romano diha sa Lamitan kay ang ilang patron si San Pedro San Pablo man. Kunya kining akong greetings ngadto ni former Councilor Beke Ortega o ni Naning Tan diha sa Lamitan. Ingom ako pong greetings yun sa tanan nga mga debutos ni San Pedro. Hinaut unta nga ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misanis nun nga Birhen sa Kuta. Last yun ako nga pahibalo nga si Arsobispo Emeritus Jesus Dosado ilubong ugma Hunyo 30, 2020 sa alas 9 sa buntag dinha sa Cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Ozamis City. Kinsa katong nakadungog atong iampo ang pahulay nga dayon ni Arsobispo Jesus Dosado nga ilubong ugma Hunyo 30, 2020 sa alas 9 sa buntag. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.